Usahay sila ginaingon ang sa mga miyembro Radyo Mandong Yes, day. para daw dili po daw malain ang uban nga mga members sa LGBTQ. Siguro daw mangutana daw ta unsa ang imuhang gusto nga i-address nako sa imuha. Ingon ana ang stand sa uban pero ang baruganan sa kadaghanan Radyo Mandong. Yes, Ingon sila nga gibuhat man tas Ginoo nga babae og lalaki lang. O panalitan ibutang nato og gay siya. Mm. Na siya karon sa akong atubangan. Ano yun nagko siya okay lang ba? Moingon ko call. Unsay Ay! gusto nimo itawag na? Dili ka masakat! Ayaw na call. Ayaw na call. Gabi naman ko call. Ako personally ha. Dili lang po unta mo man suko. Bitaw. Kay ang mga tao sa inyohang palibot, garespeto man na sa kung unsa mo. Ay, Tapos ginapaningkamutan po da Radyo Mandong nga dili ta maka-judge because ang Ginoo ra man gyud maka-judge kung unsa ang pagkatawo ninyo ingon ana. Kaso lang dili lang pud kaayo nato kana ganing i-feel ang pagka-entitled ba nga kay naa na moy balaod nga ingon ani na moy mga grupo sa LGBTQ ang ubang mga balaod Radyo Mandong gusto nila iduso nga ingon ani ingon ana na mga katungod dili lang pud ninyo ibutang sa alanganin ang ubang katawhan or for example mga higala ninyo or kining mga natrabahante diha nga gabi na lang man pud ipugos na lang gyud pud ninyo sa amo ang ipatawag mo or sir or ma'am or unsa diha. Kanang mga kanang alibog ka mismo pa kanang unsa na lang man gyud ako dili lang pud unta mo mala hindi lang pud unta pud ninyo pakaulawan sama atong gibuhat sa usa ka waiter dito sa Cebu nga gipatindog ninyo. Kani personal lang ha. Oo. Pero nagtanaw ko day sa kining ani ang mga komento bitaw sa mga kwan same kwan niya. Sa kanang iyang kagrupo ni Jud Bacalso. Unsa man pud nila ha? Kini mga big time nga mga kwanday, mga dagko nga mga personalidad sa LGBTQ. Halos sila tananday. Wala ka yun. Wa gyud kauyon sa gihimo ni Jud Bacalso. Oo.